wata kay bawo sa umabot po sunod mahitabo no. Unsa mahitabo niya wata kay bawo sa nila kakakaon og adobong buwas sunod. Angay ka. Wan. Sud. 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 Ha? Dito mga on kamera tekan on klain. Klain mo ba? Bay. Tay ka daan mo dam ni kape oh. Sugo ko na. Usa. Ganito tama? Sugo ka? Uli sa to. Ha? Pwede mga on. Mga on mo. Isog. Isog gamay. Isog gamay sa mga kape. Sugo ka? Oh, uli sa dito. Wato sa nato. Baik lang ha. Nakaon mo na. Namamani mo? Kaon stick ko. Sino mga on eh, himungaan? Ah, amani mungaan. Ah, atong bugaw na to tiko. Palitag kuan ma? Palitag atong adobong puwa ma? Kasi mga to. Lami ikaw adobong puwa ma? Mga to ikaw. Ha? Ako? Palita? Huwag ko na. 30 naman lang usa ka serve. Katawa ko di ka maluan akong katasin. Hindi na mo. So na sa alkansiya? Ito mana na ka nang. Ako lang palit ko. Damo ko kwarta dire, siguro. Kasi mga to. Mau kauto na raon. Ikaw lihat mo magbike ba? Si Bravo subuan. Ah, palit ko, magbike ko. Ha? What ako? Dali ra lagi ko. Dali ra ko. Dudong ba mo? Kauto na uy. Dali ra lagi ko. Pabuta budget ba? Doon nga tagaon. Palagi, mabalik mo mga alas 12. Sige na ba? Doon ra lagi kay na. Ay na lalagi. Sunod na lang. Ako pa kupuwang abaduburo ko bi eh. Ako palit ko. Una lang kaon eh. Palit ko. Palit. Tesa guys, kay murag hawag kong kwarta. Nahak. Bilhin sa tanim bike dire. Ya, saga. Sa pangita kong kwarta. Ate nahug. Nahug kong kwarta ma. Wala nang dira. Kuman. Nato igbo. Yo. Dol. Wala na kwarta ra dol. Oh, dito tay. Asa? Han. Dira eh. Tangina mo. Nagdas kwarta eh. Nagdas kwarta. Salamat dala. Salamat ba. Bye-bye. Ikaw. Le, umanga re. Asam ka? Ay, sudan. Sa Patubugo. magbike Dubong buwa ba? Magbike ka? Hmm. Motor tara yan. Ha? Motor tara yan. Uy, buang. Let's. Oy, motor let's. Oy. Palit mi kada bubuwa. Ay, okay, watay license. Yung takpan ta. Helmet ta. Yo. Ah, hadlock mo kay kumpleto me. Kompleto sa. Kompleto violation. Di ka pa da? Tarong ba? Doon ang tagaon ba? Tarong ba? Eh, go. Pamanin na mo. Aw. Doon ang tagaon. Pabot ako, dali ra ko. Mga kuan, 30 minutes. Take out ako mo. Take out. Laman, Tag 30 ka no? Diskunta na lang. Diskunta. Kami naman, doon ka, sir? Pinta lang. Wala na ka, sir. Balis kinta lang mo. Pwede ram ka. Tarong ba? Dua lang ako, kwinta lang mo. Ya. Bakit rin may mark dyan? Nagpabilin man siya. Nagbike man ko. Maglakaw ron dami ya, murag init man. May heat stroke tanang no? Oh, lamat mo. Are ka mo. Ha? Nya na kumagaon? Kaon sa dan? Kay gutom na kay ko. Dali na ito. Ha? Kameray. Nilagong kong mayo. Wala ingat. Di mo klaro. Wala ingat mo sa kaputos. Ah, time na eh. Sa naman.
tambal sa ibog ba? Di atay. Init. Mahambog niya. Awat maka. Ayo, pagkondo kay. Ano guys? Ano guys oh? Lubong puwa guys. Patay na. So, kung namoy ko ano, kanang ganing gusto nyo bahaton no, gusto nyo kaunon nya. Kaya nyo bahaton karong adlaw. Bahatan nyo guys nya. Kauna na ninyo guys kay wala kay bawo sa umabot po sunod mahitabo no. Unsa mahitabo niya wala kay bawo sa nila kakakaon og adubong puwa sunod. Angay ka. Hindi ka kabot og mababa simbak ko lang layo no. Simbak ko lang layo so. Kung kuto sa inyong kaya bahaton bahatan na ninyo. No? Basta di lang makadaot sa inyo ang kagalingon og sa ubang tao. Fights. Yo my friend. Good. Bro, pakita ka may be. Good. Yan to guys. Unggoy na. Kana? Unggoy na. Tawag na kayo. Tawag ka ba yun? Tawag na ka ba? Tawag na kayo. Iron ko no. Busog na guys. Tulad din tinae. Naruto siya. Naruto siya kayo. Dito tayo nyo. Bye.